Mayong udto, guys. Si Ambi Susyang Crazy ni. Diha kami sa Molopolo, Liloan, Southern Leyte for the first time. Nakasuroy na gajud kog Molopolo. Naka-nice gajud sa Molopolo, oy. White sand gajud, man arang kahinlo sa dagat, arang kalinaw, arang kalami sa cloud, may kuwam pa, oh. Ma'am, daghay na nga ligo. Daghay na nga ligo diri. Biya gajud ni damha nga makangari ko og Molopolo. Liloan, Southern Leyte. Daghan pa'y mga sakayan. Mga sakayan. Nalipay gajud ko nga naka kita kog Molopolo. Arang kalami sa view. Labi na ang dagat nga aray kuwam. May mga bukid. Daghan sa baday nangaligo, na mga nangaligo, murag mga bakasyonista siguro ni sila. Ano pa na yan? Isla. Nay isla dire sa Molopolo. Nice gajud kaadyo ang Molopolo. Nalipay gajud ko amo to nag nag hands up ko sa ako mga kamot. Nagbabay-babay gajud ko kay mao pa ko naka suroy og Molopolo. White sand man diay ning Molopolo. Nindot pag view ang Molopolo. Buutan pa gajud ang mga nagbantay didto. Arang kalami sa dagat, arang kalami sa mga panganod. Pastilan lamia sa dagat, sa beach. Molopolo Beach. Arang ka-nice nga beach. Hinlo. Arang kalinaw. Init pa gajud ang panahon, mao nang musuroy gajud ko. Kay aron malipay sa sige ra ba nag-uyan sa kabalian. Ang kalami sa view, malipayon gajud ko nga nakakitag Molopolo. Follow, share, and subscribe my YouTube channel. Ambisusyang Chrissy. Daghang salamat, daghang pagadul sa kadyan. Arang kanay sa kuan dagat. Arang kalami sa mga panganod. White sand. Arang kanay ara pagajoy. Isla. Ara pay isla, pwede ka mungadto sa isla, magambak-ambak. Ato pay sa kadyan, pambot, nulabay. Sa unahan, aray nangaligo. Aray nangaligo sa unahan, amo nang sige ko. Hi, hello.